restless. I dare not trust the sweetest prayer, but only lean on Jesus' name. On Christ a solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When darkness veils His lovely face, I rest on His unchanging grace. In every high and stormy gale, my anchor holds within the veil. On Christ a solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. When He shall come with trumpet sound, oh, may I then in Him be found. Dressed in His righteousness alone, faultless to stand before the throne. On Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. On Christ the solid rock becomes much as you place it in the Master's hand. Just ordinary people God uses, ordinary people. He chooses people just like me and you, to do as He commands. God uses people that will give Him all. No matter how small your all may seem to you, because little becomes much as you place it in the Master's hand. You're just like that little lad who gave Jesus all he had. How the Mother Jude was fed with a fish and loaves of bread. What you have may not seem much, but when you yield it to the touch of the Master's loving hand, then you will understand how your life will never be the same. Just ordinary people God uses, ordinary people. Just like me and you, who are willing to do as He commands. God uses people that will give Him all. No matter how small your all may seem to you, because little becomes much as you place it in the Master's hand.
Ingon sila nga ang gugma, give and take daw kuno. Apan usahay, dili makatarunganon daw kung ang isa give lang or ang isa pod take lang. Kita ra ba dali ra kaayo mo pala kung unfairness na ang istoryan. Pero syempre, dito gita mo dapig sa sakto. Ayaw mo hawa, magstorya ta. Diri lang sa The Power of Prayer. Maayong gabi kanatong tanan Western Mindanao. Ilabi na sa to ang mga administrator din sa kasadpang Mindanao. Gipanguluhan ni Pastor Binasahan, Pastor Guting, and Sir Bargamento. Maayong manusap sa to ang mga radio listeners diha sa DXBH 103.7. Maayong gabi kaninyong tanan. Yes, mga kapaglaw, ato apong viewers diha sa to ang Facebook Live and YouTube Live. May gabi kaninyo diha. I would like to encourage you kung naamoy mga prayer requests, comments, or thoughts about our topic tonight, i-comment lang diha sa to ang comment section. Yes, kapaglaom Ashley, may gabi diha kanimo. Actually, karon makapaglaom no, naalagita sa ato ang hinapos na semana and last night na nato karon nga makigkauban sa ato ang stewardship director diri sa Western Mindanao Conference sa ato ang segment nga The Power of Prayer. Walay lain si Pastor Fernando Boyser. Pastor, may gabi diha kanimo and happy vesper. Ayong gabi kanatong tanan mga kapaglaom, kapaglaom Sir Deboy, kapaglaom As. Mayong gabi natong tanan, niya nagyuta misangko sa katapusang gabi sa atong programa karong semana. Yes. O nalipay ta nga ang mga kaigsuunan, malipayin yun nga nagsuporta o nagpadayon sa pagpaminaw o pagtanaw sa atong programa. Daghang kaig salamat. Yes, so mga kapaglaom, tonight is a continuation sa atuang topic atong miaging mga gabi, no? This is about another prayer sa atuang psalmist si King David. Now, mga kapaglaom, before tamo dive in sa itong discussion, ato asang ngayon ang Holy Spirit pinaagi ni Pastor. Sige, mag-ampo ta. Langit nun nga mahan, niya nausab kami kanimo karon nagadangop, tungod kay nagkinhanglan kami sa imong panabang. Ikaw magbukas sa among mga huna-huna kasing-kasing, labi na sa among mga viewers o mga listeners. Tawangi kaming tanan karong Ginoo nga among masabtan ang mga pulong nga gusto nimo nga ipahat sa among matag-usa sa among kinabuhi sa pag-andam sa imong nagkaduol nga pagbalik. Panalanginan mo kami karong gabi, amo kining ipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. O karon mga kapaglaom, no? Nindot kayo ang atuwa nga topiko. Unsay title gali kapaglaom, Ashley? Yes, the title of our topic today is Life is unfair, but He is not. Yes. Siguro mabati na to ang kinabuhi unfair, pero naagid di ay dili unfair. And that is Jesus Christ, mga kapaglaom. Bueno, ang ato ang key text karon makita sa Psalms chapter 9 verses 1 to 20. Ubani kami kaninyo, mga kapaglaom, kay ato ning tuki-tuki o no. And ato pangutanon si Pastor, unsa man ni sulod ni ining verses, Pastor? Mauna ni ang conclusion ba dapit sa Psalms 3, 4 to 9 karong gabi eh. Gani si King David, nag-offer na siya kinasing-kasing yun kayo nga pagpasalamat sa Ginoo bisan sa daghang nga problema. Gani, iya mangyapong isulti din nga maugyapon nga nagbalik mga tabangi, luwas ako Ginoo, tabangi ko Ginoo. O iya po nga nakita na ko din sa maong Psalms 9 nga iyang gihangyo ang Ginoo nga kaning tabangan nga mahadlok ang mga tao nga makasabot niya o butahod niya. Yes, Pastor. No. Ato ang mabasa gid sa prayer ni David diri is ihag yung gikinabuhi ang usa ka pagka-righteous niya nga tao. No. Pastor, how would you testify of God's righteousness and mga experiences? Sa pagkamaayo sa Ginoo, mga kapaglaom, labi gyud ang Ginoo. Dili na nako ikasulti ang uban nga mga pagkamaayos Ginoo. Gani ang una daan
akong personal experience sa akong wife nga akong i Lord tagaay ko og kapikas nga mutabang sa imong bulhaton. Ipangayo ra nako na unya usa ko ka bulan nga inampo ana pangayo sa Ginoo. Kay daghan man gud ato nga time man gud kapag laom Sir Deboy wala ko uyab from MBC. So akong gi hangyo ngin niya pag abot na sa distrito mga brethren mga kaigsuonan mag-introduce ilang mga dalaga. Unya kay kapag laom as like ingko nga Lord ubay-ubay na sila gi-introduce ako unya unsaon ako naglibog na noon ka. Oh, muto nag-ampo lang yun ko nga Lord ikaw man ang pinakamaayo nga Ginoo nga mao'y nakahibalos mayong ugma ihatag nako ang akong kapartner. So gitagaan ko niya nindot kayo ang revelation sa Ginoo kay true dream. Ay. Akong gi-dream ang lugar ba nga nakita nako siya po dito ana panahon na wala ko nagdahom ba after sana all mga daghang panahon. So nahitabo sumuna nga maayo kay ang Ginoo. May mitaw nga pangayo lang yung taniya unya musalig taniya mo na pinakanindot sa Ginoo sa Mark chapter 12 verse 11 Mark chapter 11 verse 24 nga kung unsa mga butang nga atong ipangayo mga kapaglaom ato yung tuuhan nga ato nang madawat. Yes, ikaw kapaglaom Biboy na ba kay how would you testify of God's righteousness? Ako personally, dili pa ko makakuan yun aning kay pastor kay wala pa mong kuan ang stage niya. For me, when I was a student kapag laom, no, dili ko product sa tuang Adventist institution. I graduated in a non-SDA institution and with that, ako ito siya nga challenge na ko kay imagine ako ang SDA, din ako ang community, dili SDA, and how we are going to share God's love makapaglaom. Pero sa gikaingon pa ni Pastor, no, nga kanang when you seek God, kung imong pangayoon ang gahom sa Ginoo, dili gid kanya pasagdan. First lang nakong experience kapaglaom, Ashley, ha, ang ako ang pagsulod gid ako sa institution nga pagpa-enroll pa lang gid ako. Sabado na ang ako ang CWTS. Yes. Ko ampo din ko sa Ginoo nga Lord, unsaon man ako ni tabangi ko nga kanang mapangitaan ako ni pamaagi nga mahangyo nako. Pero mga kapaglaom, grabe kayo kay immediately gitubag gid sa Ginoo. Naka-encounter kog tawo nga akong gihangyo. Gitagaan din ko niya og special class kay pagkangalan nga Adventist. So you see mga kapaglaom, basta mo ampo ka sa Ginoo, there will always be a miracle nga iyang ihatag kanimo. And from that moment, makapaglaom, grabe good, naka-experience ko sa daghan nga blessings. How about yes, you, kapaglaom? Actually, ka-relate ko ana nimong part nga nag-skwila og non-Adventist nga institution na kapaglaom. Yes. Biboy kay from high school up till now, present college, nag-skwila ko sa usa ka non-Adventist institution. And dili gyud na malikayan ng mga kapaglaom ang kanang Saturday classes. Yes. However, ako ading nakita nung kanang imuhang simple lang pag-excuse sa imong teacher in the middle of the class nga ma'am, I cannot join this class Saturday. Dako na kayo ka nga minsahi. Exactly. Ana sa imuhang classmates, sa imuhang teachers, syempre sa teachers, maabot man sa faculty room ng imuhang excuse. Sa dean, dako na kayo ka nga light sa imuhang institution. And another one way of testifying God is kaning ato ang gibuhat karon, ang ato ang experiences gi-share sa ato mga kapaglaom, di ba? Yes. Kapaglaom Biboy. Nako additional na kapaglaom as kanang may tungod po sa akong pag-eskwela sa MU sa una kay nag-eskwela ko one sem. Oh. Diya sa MU. Ang summer man to. Dayon one summer unya ang among klase ang long exam every Sabbath. So akong isang hirang ma'am unsa may akong buhaton nga matag Sabado ra ba ang exam na to long quiz unya in siya nga pag-andam lang mo mga SDA o murag uno may kabukis di ato nga mag-andam lang mo report kay kami ray bahala. Akong tapad matingala na siya nga inig ka Saturday wala na ko in siya nga bay taas kayo ang quiz gahapon unya wala ka. Yeah. Kaludis ba? Oh. Pero kalus Ginoo, maayigig ka ang Ginoo. Mura nga, gitagaan ang ginbi niya special nga exam pag final na. Then, amo po nga katong ipabuhat niya na amo nga report. Yes. No, dili gyud dalim nang naatay
naatay mga kuan no, mga klase, mga importante nga buhatunon nga matunong gyud anang Sabado. Now, one way of testifying God's righteousness is also through thanksgiving. Imong ipakita nga grateful ka sa tanan niyang gipanghatag, ipaprovide. Now, Pastor, how important is thanksgiving in our lives? Importante gyud kay kapag lahumas kay malabinagid na to magigsuunan nga usahay man gud kita nga mga tao mayon bitaw ta nga mayon ang Ginoo bitaw di karon sa atong itunaan sa Psalms 9 nga kanang Ginoo paila sila nga tao lang sila kay kita malimot man gyud ta usahay mayon tang mailan ta mo pasalamat sa kana bitawng naghangyo pa ta unya pero og sa maayo nga mga butang nga dili nato nga pag himo malimot ta nga magpasalamat mayon ang Ginoo nga magpasalamaton kamusta ng panahon. Exactly. Actually, mga kapaglaom, no, ato ang ma kuan matagaan o pagtagad unsa pagpasalamat si David sa kadaugan nga iyahanga na dawat mga kapaglaom. And in that way, siyang pagpasalamat, nahimo usab siya nga inspirasyon nga to sa uban nga bisan pa man taliwala sa mga kaagi ni David, but still, iyang ipasalamatan ang Ginoo bisan pa man sa pinakagamay nga nahitabo siyang kinabuhi. And even sa tong kinabuhi karon makapaglaom, basin focus ra kayta sa tong mga problema, basin mas dako kayo atong pagtagad sa atong mga pagsulay, dili na to kalimtan nga ato gyud gihapong pasalamatan ang Ginoo kay bisan pa man og taliwala sa atong mga gipangagian karon nga mga problema, ang Ginoo wala gyud siya magkulang ani kanato sa kapaglaom. Exactly. Now, kapaglaom biboy pastor, ako po ning giving thanksgiving as a sign of faith, di ba? Yes. Kay nag pasalamat ta si Ginoo because we believe nga iyang gihatag tung ato ang gipangayo. We believe that He is the provider of everything. So we give thanks, di ba, Pastor? Yes. Ingon ana ang concept sa Thanksgiving. So mao nang importante yun kaayo ning Thanksgiving sa tong kinabuhi. It's a sign of our faith. Yes. So mao na giingon kapag laom nga give and take sa sumala sa atong intro ganiha nga mailang ba dayta mangayo sa Ginoo kung pangayo na tay pangayoon, pero In return, ato po nga, kanuna kitang magpasalamat niya. Yes, mabito na makapaglaom nga, importante kayo nga, ato ang sabton ng atong pagkinabuhi din sa kalibutan nga. Dili buot pasabot nga kanang nisimba ta, luwas na ta. No, ang gihatag sa Ginoo kanato ang kaluwasan sa panahon nga ato siyang gidawat. Isip personal ato ka manuluwas o in return ana nga atong gibuhat, kiniluwas naman ta mga kapaglaom, atong gibalik kaniya ang atong pagserbisyo, atong pagtuman sa iyahang mga kabalauran. Tama ba, Pastor? Yes, tama gid na siya kapaglaom, di boy. Yeah. Ang additional pagid gali ana, ato lang yun nga ipakita ang paglipay sa atong Ginoo karon. Yes. Na panahon mga kapaglaom, tungod kay gamay na lang ba yung time ang atong pagpuyo sa kalibutan. Ang upan ng mga tao, naghuna-huna sila nga taas pa. Pero kung atong tanawon, basahon ang Bible, ang mga sinati Sister White, yes, prophecy, nagpanghitabo na yun. So, yes, dili na lang magyudugay. Muna nga, ang ipadasig sa ato karon sa Ginoo nga, ato siyang lipayon sa daghang mga butang. Exactly. Sa atong kinabuhi. Ilabi na yun karon kapag laom, Ashley, nung nga naata, tunga-tunga sa pandemya. Or I don't know kung nanabata sa last part na sa pandemic or tunga-tunga or patikim pa lang baka ito. But ang point there kapag laom, Ash, is angay yun ta magpasalamat sa Ginoo kay dilibya tanan nga nakamata. Yes, exactly. No, and also, God loves a grateful heart. Yes, no? Exactly. People, yes. No, mga kapag laom, before we proceed to our discussion, ato sa mga ito sa ta sa mag-break sa takajot, let us listen to this inspiring song diri lamang sa The Power of Prayer. Jesus, ikaw ang Diyos, ikaw kahayag sa kalak. Ang gumamuka na ako, di masaysay.
Daghan kayong salamat sa usa ka inspiring nga awit nga gi-offer sa Ginoo karong gabi una. Now, padayon ta sa tuang discussion ganiya mga kapaglaom. We talked about the importance of Thanksgiving. Now, Pastor, would Thanksgiving give you future protection? Yes. Kay kung ang tao mahimuot, labaw pag yun ang Ginoo mahimuot. Yes. Muna nga, ang Ginoo gigugma gyud niya ang mga tawo nga nagugma man siya tanan, pero ang iyang paghigugma sa mga tawo nga nag-ilan niya o nagtahod niya o naglipay niya labaw pag yun kay nai-experience ni King Solomon nga gibuhat niya ang paglipay sa Ginoo. Unya wa siya nagdahom nga in return gi-bless siya baayo, unya gipanalanginan siya nahimo siyang dato kayo. Unexpected. Yes. Sa Psalms 37:4, nagsulti mga kapaglaom nga delight yourself into the Lord and the Lord will give you the desire of your hearts. Tinuod yun na siya kapaglaom. Walang makaingon bitaw ito mga kapaglaom nga kanang usahay
dili na lang nato hunahunaon nga nag-give lang ta, bahalag wala tay na take in return gikan sa to nga gi-give, because kabaluta nga ang Ginoo nakakita sa to mga binuhatan, bahalag dili ma-appreciate na sa ubang mga tao, but God sees our heart, mga kapaglaom. Kapaglaom, Ash, na ba kay experience anang kanang kanabitong naa kay gitabangan nga ungrateful pa Hinuon imbis mo ay gitabangan? Ah, wala gula pa ko ka agian na kapaglaom biboy kay sa out of all sa usually classmates man ako matabangan, they're of course grateful. You know, one thing nga I noticed sad is having faith in the Lord is enough to give you protection, di ba? Yes. And faith invokes gratefulness, thankfulness. Yes. Kaya itong mabasa siya sa Psalms 5:11, it says, but let all who take refuge in you be glad. Let them ever sing for joy. Spread your protection over them, that those who love your name may rejoice in you. So, mga kapaglaom, if we are thankful, if we believe that God is the provider of everything, that invokes faith, mga kapaglaom. Yes. So, along with that faith comes His protection. Protection. Yes. So, Pastor, na kay experience aning katong giingon ni kapaglaom biboy kaniya? Nagyong mga taong mga kapaglaom nga bisan og imuto silang itabangan, pero nalimot sila ba nga kanang gitabangan dahil sila? Unya mo yung pa sila nga, napay dugang ato? Pero yung anak biya tausahay sa Ginoo. Muyunta nga, Lord, sige tagpanghayo ba, pero kulang tagpagpasalamat niya. Muna nga, di ina to pakyason ang pagpasalamat sa mga Ginoo, mga kapaglaom. Yes. Kaya mo na atong, uan ba, usakuan ba na, muna'y atong kurba yun sa atong kinabuhi, nga di, malipay na itong Ginoo. Nako isa ka short video clip nga nalantaw ba, kaning naay isa ka taa, kumura ni siya og kanang kuan kanang shall I say this, mura siya og short story bitaw nga niingon ang isa ka tawo nga kanang pangayo kung unsa pangayo kay ako kang tagaan, then katupong isa ka tawo na siya nga tagae ko og kuan tagae ko og bag kay mulakaw ko, ana din siya nga ana din tong nag-request nga pangayuan siya nga dili na ko naihatag, then pangayo na pod ana na po siya. Tagai ko o kuan, tagai ko o cellphone. Ana na po itong nagpa-request nga, delete na ko na ihatag sa imo. Diyon, ana na po ito ang kuan, pangayo na po itong balik. Ana na po itong tao. Mangayo ko sa imuha o sapatos kay para makajaging ko. Ana na po itong gipangayuan, delete na ko na ihatag. You know what, mga kapaglaong? Ang punto day nga iyaha nga gusto. Delete day ning kaning pangayo, pagpangayo, unsay gusto. Kumbaga, unsa ang ma-offer sa isa ka tawo nganhi kanato. Kay kung ato ang magugong expectation bitaw, ang ato ang gusto pod mahitabo nga ilang ihatag nganhi kanato, dili siya enough, makapaglaom. Muna nga, kung unsa may imong ihatag diri sa kuha. And that's the beginning of a grateful heart, kapaglaom. Yes, no. So, along with this grateful heart, naamang gining atong i-recognize ang God's righteousness, di ba? Yes. So we cannot be grateful if we do not recognize His righteousness. Now, why is it important, Pastor, to recognize God's righteousness? Ang pagkamatarong uban gina sa pagpasalamat kay kanang bunga na lang mana sa imong pagkamatarong ang pagkamapasalamaton. Yes. Kay yun nga, the fruit of the Holy Spirit is love, cheerfulness, onya daghan kay na sila mga bunga. Kindness. Oh. So muna nga ato nga mahibaluan nga ing anak gyud nakoy ika-share baga may experience. Dunay usa ka tawo ingnan siya nga kining butang ibaligya nako lang ni sa imuha og kanang tag 5,000. Onya nakakita siya sa butang. Onya ang problema kay ang giing naman siya nga pagpili ana asa imong gusto nga kanang butang pero tag 5,000 lang in siya nga akin nilang ako ah niya ang resulta kay gihatag raman ito wala man pabayri. Oh, see. Unya nagmahay siya nga nung wa siya nagpili og labing maayo gyud kita pud usahay ing ana man ta pero ang Ginoo walay bayad ang Ginoo pre. Yes. Nga mohatag pero kita usahay tungod sa atong kulag pagtuo muna nga kinilang ako, Lord,
pero ang Ginoo baya dato sa tanang butang. Sumuna nga, we need more faith sa ato karon nga panahon. Yes. Muuli gyud tanan balik sa faith, no? As it says also in Romans 1:17, no, Pastor Kapaglaan, for God's righteousness is revealed in every believer from faith to faithfulness, as it is it was written, the righteous will live by faith. Yes. No, as God's power causes magood salvation of everyone who believes. Tinuod din na siya kapaglaom ng mga ingon bitag kita nga, when we have a grateful heart, when we have a thankful heart, Christ manifests in our life. Pero usahay, no, kining kita pa'y tagaan, dili kay nato ma-appreciate. Unsa gyud ka ang mag-drive, ana Pastor? Ang atong mga kinaiya, mga dalapas, atong mga katigulangan, kana bitawong gi-inject disitan nga selfish, unya jealous, usay ba mo abot na sa itong mga kinaiya. Pero muna iyon Ginoo nga ato ng patyon, ato ng kanang kuhaon nga ato na po pangayon niya. Yes. Through our faith ragyapon. No, the only remedy, ana, kapag laong bipoy, Pastor, is contentment. Exactly. So, makontento ka sa gihatag, you should learn to appreciate the small things. Makita ni mo unsa di kadako ang bili, anang ginagmay lang gihatag ni mo, Sir Bipoy Boy. Nun, ana, magod ng contentment, good. Yes. So, mga kapag laong, no, it is very important nga sa itong kinabuhi, dili ta mag-look forward kung unsa ang wala nato. Instead, we see kung unsa ang naa nato, we learn to be contented, and with that, we will develop a grateful and a thankful heart in order for us to express Christ's righteousness atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. And right now, wala na gyud tay igo nga panahon, mga kapaglaom. Ato na gyud nga idala ang ato ang pag-ampo karon, kapaglaom Ash. Yes, we have prayer request gathered. Ato ang hangyoon si Pastor para sa pag-ampuan. Sige, mag-ampo ta mga kapaglaom at iduko ang atong ulo. Labing balaan, amahan namo nakas mga langit. Among ibalik ang himaya og dungog pagpasalamat kanimo ning kagabion Ginoo. Nga imo na usab nga gidugangan among pagtuo, gidugangan among kasuod sa among relasyon diha kanimo, pinaagi sa mga eksperyensya sa kinabuhi sa imong alagad ni King David. Ug salamat kay Ginoo nga among nahibaluan nga kami lang di ay dili lang mulipay sa among kaugalingon kundi lipayon usab namo ikaw, kay ang among part nining kinabuhi mao ang give and take, ug amo unta kini Ginoo nga maaplikar diha kanimo ug ngadto sa uban aron mahimo nga kami madugang pa nga mga instrumento ug ang tanan usab karon nga mga kapaglaom ug nagapaminaw ug naga tanaw nga uban kanamo nga nagpray nga kaming tanan Ginoo mag maandam sa imong nagkaduol nga pagbalik. Pasabta kami Ginoo, tudlui kami sa angan namong buhaton, ug salamat kay Balang Espiritu nga maga imong ipadala sa matag usa sa imong kasing-kasing kun hauna. Holy Spirit, amo kang giimbitar nga magatudlo kanamo ug magahimo kanamo nga kami makapalipay diha sa Ginoo. Among ginadala karon Ginoo ang mga pag-ampo diha sa imong harianong trono, tungod kay nasayod kami nga kung ikaw among sangpiton, nagsaad ka sa John chapter 15 verse 7, nga kung kami anaka nimo, ang imong pulong ni akanamo, makapangayo kami sa bisan unsa. Karon nga gabi Ginoo, niya ang mga prayer request sa among mga kaigsuunan, among hangyoon ikaw, nga imong pagadunggon kining among mga paghangyo diha kanimo. Tabangi Ginoo ang hingpit nga complete healing sa among mga kaigsuunan nga naakaroon sa ilang kaluyahon pa silang panglawas. Si Brother Robert Alianza na biktima ang iyang buko Ginoo sa pelvic bones, paliho Ginoo, ayuha siya uban sa mga tambal. Ug amo usab giampo si Margie Pasquil nga mapri na siya sa iyang cancer Ginoo, pinaagis imong gahom o tabang. Among ginampo usab Ginoo ang maayong panglawas o protection ni Milos Sigura o Nobal, Flora Macadam Safe Travel o ni Nisa Kaintoy. Ginoo, tabangi sila o panalangini sila. Ang amo sa mga kaisunan na kinahanglan sa dugang pang mga pinansyal nga panginahanglan,
tabangi sila Ginoo ug dugangi ang ilang mga panginabuhi sila matag puloy-anan sa ilang mga pagnegosyo, pagpanarbaho, pagpanguma, panghayupan, panagat, pangdrive. Tanan nga mga panginabuhi ang itugyan mo kanila Ginoo imong ipadagaya labi na sa tibuok Western Mindanao Conference sa tanang makaigsuonan. Ug amo isabgi ampo Ginoo ang makaigsuonan nga nakaroon sa kagulanan. Pamilya Esteban, Tagura, taga ka family. Ginoo na sila karon sa kasubo. Naghangyo kami nga humpayon nimo ang ilang kaguol. Pulihi sa dakong paglaom na sa imong pagbalik. Mamit nila ang ilang mga minahal sa kinabuhi nga mitalaywan nga tus kamtayon. Among inaampi usab Ginoo ang plan sa Adventist Medical Center sa Pagadian. Ang kalabasa sa Adventist Center need for sponsor. Among iampo sa Ginoo og ang mga donors sa Hope Channel Western Mindanao Conference, ikaw magapanalangin sa tama kaigsuonan nga nagasuporta niini, ipadagaya ang madagayong panalangin Ginoo aron masangkapan ang tanang mga panginahanglan. Amo sa mga igsuon nga naamo andam sa pag-take sa exam karong malabot September, si Jessica Molina og si Lumi Tatsado. Ikaw magahatag ka nag-home Ginoo kaalam sa pag-answer sa maong mga question aron sila makapasar o mahimo silang makabaton sa dugang pangkadasig o pagbuhat sa mga bulaton panalangin silang puloy-anan. Salamat kay Ginoong Diyos nga imusab nga dugangan ang among pagtuo nining naghinapos ng panahon o dugangi usab ang among mga panalangin o labaw sa Western Mindanao Conference family sa tanan mga kaubang mga magbubuhat o sa among administrators o ang tanan mga kaigsuunan, mga pangulo sa iglesia, ang imong kaluoy panalangin o proteksyon magauban kanunay ka namo. Sa tanan nga nagahigala namo, nagatanaw karon, nga nausab sila sila mga suliran, na sila mga balatian, palihog Ginoo ayo hausab sila o ang tanan nagapaminaw usab karon, ikaw sab maghahatag sa kasulbaran sa ilang mga suliran, labi na sa mga balatian. Salamat kay Ginoo nga imong gidungog ang among mga pag-ampo ug amo iuli kanimo ang pagbalik, ang himaya ug dungog pagpasalamat nga ikaw nagatubag ug nagadawat sa tanan namo mga pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga kapaglaom, I will be reading our prayer power advice from Ellen G. White. We need to have a living experience in the things of God, and we are not safe unless we have this. Exactly, mga kapaglaom, una nga we need to acknowledge Christ's righteousness aron usab atong ma-develop ang kasing-kasing nga puno sa pagpasalamat. Sa ngalan sa tuwa nga mga administrador, sa tuwa nga mga director, sa labi na sa communication director, sa new manager, daghanting salamat makapaglaom sa inyong makanunayon nga suporta sa pag-share, pag-like, especially sa tuwang mga sponsors, pagpadala sa inyong mga donations through GCash, PayPal, at mga bank transfer. Dako gyud kay nagkataba makapaglaom aron mapadayon nato ang atong programa dinhi sa Hope Channel. Yes, Pastor, do you have any takeaways? Salamat kayo sa mga kapaglaom nga nag tanaw karon og nagapaminaw og happy sabat ninyong tanan. Happy sabat pud kapaglaom, di boy. Yes. Og salamat kayo sa Ginoo nga ang atong pagtuon karon nagdugang kini og kalipay og kadasig kasuod sa ngadto kaniya. Yes, daghang king salamat Pastor No sa pagkikauban kanato gyud makapaglaom sulod sa isa ka semana, naghatag nato og dugang pang-inspirasyon sa pag-ampo, sa pagpadasig. Daghang king salamat Pastor. Yes. Welcome kay kapaglaom. Yes, now kapaglaom, let us always recognize God's character even in our darkest days. Let us always trust him and let's keep praying. Diri lamang sa The Power of Prayer.